Giklaro sa Talisay City Police Station, kaway na hitabong kidnapping sa matinunan sa Biasong Elementary School kagahapon. Nasayran nga igura di ay nga nang-hitch ang 5 ka matinunan sa ilang silingan nga pastor nga miagi diha sa barangay Biasong. Giawhang ni Superintendent Marlo Cunag ang mga tao nga dili magpasagad og hatod ug sayop nga kasayuran. Ilabi na kun wa kini masusi. Ug mas maayong unahon, pagpahibaw nini ang otoridad aron dili makaalarmas publiko. Gani, mismo si Biasong Barangay Kapitan Rinaldo Bas ang miresponde usab kagahapon didto sa tunghaan. Ako atukap nga ni para man ako kasilingan man, di ako lang pasakay. So wala man to sa una kay lagi kasilingan ang ipasakay dili sa na 15 ka buok oy. 5 ra gyud mo to gyud na mga bata. Kay silingan naman niya sa 5 ra may ka buok sir oy. Ako nataranta din kasi 15 daw yung sinakay na estudyante na kidnap. So, pina-verify ko kagad sa sa mga pulis natin dito on the ground. And they found out na that was a false alarm. Let us be responsible in handling information. Mas maganda niyan pag may ganyan na incident, tawagan agad yung pulis natin para ma-validate or yung kung doon sa barangay, yung mga barangay officials